Ang kaniadto sa lamang ka sityo sa usa sa labing dakong barangay sa amihanang distrito sa Sugbo ug nahimutang sa bukirang bahin sa syudad, wa damha nga mauna ang nag-una karon sa hilisgutanan sa digitalization. Ang Barangay Bakayan. Nahimutang kapin 7 kilometros gikan sa kinapusurang bahin sa Dakbayan ug adunay dulan 14,000 ka mga molupyo. Pinaagi sa pagtinabangay sa kadagkuan sa barangay, mga residente ug mga nagpakabana nga grupo nahatagan og higayon ang maong dapit nga mapaspasan ang paghatag ug pagdawat og serbisyo. Kini nahimong posible pinaagi sa Bakayan Information System kun BIS nga nahimugso niadtong 2024. A year ago, when we got elected as barangay captain, usa na sa atong gipaningkamutan nga ma-modernize ang paghatag og mga service sa barangay. I realize nga kasagaran sa mga services sa ato ang government dili na kinahanglan nga maadto jud ang tawo para mo avail sa mga services. Like naabay uban ng mga clearances nga wala need for personal appearance nga pwede ra ta mo gamit sa ato ang like mobile phone or any platform. So it's a complete, very comprehensive system nga tanan dito nga gamit sa barangay, from inventory to schedule management, booking management sa mga sakyanan ug uban pa diha, sa lupon system. Gamit lamang ang cellphone o computer, mamahimo nga maka-request ang mga bakayanon sa ilang barangay clearance o ihatod mismo sa ilang panimalay nga libre. Sa una, moingon tong mga kay kining barangay Bakayan residential place naman. So mga trabahante din ni kasagaran, moana sila naami kinahanglanon sa barangay, kinahanglan pa namo mo absent. Una may makaadto kung amo sa imong hangyo. Karon pwede na di sila mo absent, naara sila sa ilang balay naglingkod-lingkod, gunit sila sa ilang cellphone, ikuan ang apps namo, inig pop up sad sa amo ang BIS, himuan dayon, diretso dayon, hatag dayon, naa dayon. Dali jud kayo, umari kag buntag, mga pag-open ka mga 8, wapay kuan mahuman ang pagkuan sa among mga kuan diri sa among barangay hall. Mahatod dayon nako adto sa akong gihatdan nga mga nagkuha og barangay clearance. Asoy ni kanhi Bakayan Barangay Captain ug karon Cebu City Councilor Winston Pipito nga maoy mimugna sa mong sistema nga labing una kini nga programa nga hingpit nga napatuman sa usa ka barangay tibok Sugbo ug sa Pilipinas. Ang Department of Interior and Local Government kun DILG una na nga milusad og kasamtangan karon nga miedukar sa kabarangayan tibok nasod kalabot sa gitawag nga Local Government Unit Support System kon LGUSS. Kini usa ka inisyatiba sa DILG nga makahatag og libre nga digital platform o sistema aron makatabang sa operasyon, pangagamhanan ug pagserbisyo sa mga barangay, syudad o mga lungsod pinaagi sa Barangay Information Management System kun BIMS. Na-develop ni adtong 2024 ang BIMS usa ka centralized platform sa encoding, storing ug retrieving sa mga vital barangay data. Base sa database sa DILG, as of July 2025, miabot na sa 11,658 ka barangay o 27.7% sa 42,011 ka barangay tibuok Pilipinas ang na-orient na sa BIMS, samtang 7,083 o 18.9% ka barangay ang dunay access sa maong system. Samtang kini padayon pa nga gi-roll out sa DILG, ang Bakayan una nga mipatuman sa ilang kaugalingon nga BIS. So that's why gisultian yun ta sa mga government agencies nga this is like one of a kind nga like first time nahitabo sa the entire country nga nani nga system kay dili lang may online nga service nga mas easier ug mas fast ang paghatag na tuguan. Ihatod pa jud sa mga panimalay sa atong mga katawis is very unique na muna nga I'm hoping nga karon po nung diri sa city mo pay atong madala diri. So that's why I'm drafting an ordinance nga maduso nato ni sa inani nga system ma-mirror nato kung sa atong gibuhat sa barangay maabot po diri sa atong syudad. It has to be a different system, but what I'm envisioning is interconnected ni sila dapat, no?
interconnected. Ang tanang barangay connected sa city, ang city connected sa mga tanang barangays. So ang reporting system, naamoy daghang mga problema ko sa mga DTR nga pwede ang barangays everyday mapadala sila og mga tao diri kalas kay sa gasolina, kalas kayo sa ilahang time ug resources para mo deliver sa ilang mga reports nga repetitive kaayo nga pwede ra man to online no nga dili na naiuban pod nga pwede na ang city maka-access anytime if interconnected na sila. Oktubre sa miaging tuig, gilusad ang mga online information system nga gawas sa libre og online nga clearance issuance, apil sab ang pag-issue og reklamo, posting, and tracking of announcement og inventory management. Available sab sa mong system ang schedule sa pag-pick up sa basura matag sityo. But we have this QR code sa front desk nga if na sila phone, di kan just scan lang para mo open tong system. Nya maka-type na sila sa ilang like clearance or whatever. So dili na sila magsinuwatay bitaw dito using their phone lang. And then we also have a tablet i-purchase na to nga magamit nila nga maka-fill in sila sa information kaya matabo man gud sa una musuwat sila sa papel unya ang papel i-encode na pud sa another person whereas if ang nag-file na amoy mo encode po so wala na duplication sa task. Nakaingon ta nga mas convenient para nila unya kami sa dili may mahasol kay dili sila magtampo sisok diha sa gawas sa ilang mga requests na adayon pinag-request nila kay kung kaniadto nga wala pa ni nga apps naa sila maglinya in town sa atubangan para sa ilang request niya di ba ya madali kay kanang magdungan para sa kagayon nagdungan ang mga tao inana so kung karon pag-request nila dili may mahasol diri kay daghang kay nagulat nya sila sa didto dili maghasol og ari kay ihatod rasad. Sagad sa mga mulupyo ang misugod na sa paggamit sa maong teknolohiya, mao ang kabatan-unan ug ang working population, sama nilang Jocelyn ug Jenilyn. Niadtong buntag sa Agosto 6, sayo nga nangandam ang tanod nga si Noel Bermoy aron mohatod sa duha ka barangay clearance nga gi-request pinaagi sa ilang online system. Accessible kaayo 24/7. Kay ako ni siya request ganiha morag past 5 AM. So convenient ra kaayo kay di nami mo ato sa barangay hall. Onya kanang efficient kayo kay nahatod dayon. So okay ra jud kaayo kay naara ko sa balay makalihok-lihok pa ko sa akong pagabuhaton unya gihatod pag yun sa balay. Murag convenient ra kay sa amua. Kami mga constituents diri sa Barangay Bakayan. Okay ragid kaayo ma'am kay link ragid siya. Pwede siya makuan sa link. So inikpislit nimo maklik dayon. Di siya loading. So ang naradigtoy mga names or unsaon nimo pag-fill up. So dali ragid kayo siya. Gawas sa libreng clearance, usa ka feature sa BAS, mao ang pag-request sa declogging services, lakip na ang pagtawag og rescue team kung adunay emerhensiya. Ning matagkaron og unya nga pag-init ug pag-uwan nga nasinati dinhi sa dakbayan sa Sugbo, dako nga tampo sa BAS mao ang pagpangandam sa bisag unsa nga matang sa kalamidad. Ilabi na nga lapad nga bahin sa dakbayan na nimuyo sa mga sapa, lakip na sa mga flood-prone areas nga nagdaog peligro sa kinabuhi sa mga Sugboanon. Yeah, like declogging. Naaman may mga workers nga may mo declog. So, ato gyapon sa apps, dito lang sila mo request dito. So, ang among mga workers, naaman may workers nga sa tig-declog. So, ato na lang, maghulat na lang ang homeowners dito nga adtuon sila para i-declog ang ilahang kanang-kanal. Apan sama sa ubang sistema, aduna say mga suliran nga giatubang ang implementasyon niini. Sama sa sustainability, access sa internet connection sa publiko, ug technological illiteracy sa mga residente sa Bakayan. Asoy ni Kapleson nga daghang mga senior citizen ang maglisod og gamit pa sa maong kahimanan. Samtang ang ubang mga residente wa pa nahibaw sa maong sistema. Hinungdan nga panahon sa mga barangay o group assembly ilang ipaila-ila ang maong information system. Duna sab sila'y tablet sa ilang barangay nga mo'y gamiton aron tudluan ang mga residente unsaon paggamit sa BAS. Samtang sa hilisgotanan sa internet access, nasayran sa MyTV Cebu News Team nga dunay libreng public wifi haduol silang barangay hall ug gym, apan duna gihapon kini limitasyon. Nadi tay duha ka public wifi dire which is gikan dyan sa office of the mayor and then sa office ni Councilor JP Labilia.
And then aside from that, gi-offer pod ang Globe katong band nga fiber which is naa sa among Tanod Outpost and then naa sa Phase 1 gym. But load siya. So nami activity dito adto ra mi mag-load lang sa pagkakaron kay wala pa may enough nga allocation para ana. Apan ang mas dakong pangutana, mulungtad ba kining mao nga sistema? Ug mahimo ba kining ma-replicate sa ubang barangay sa Cebu City ug ubang bahin sa nasod? Asoy ni Kapitan Leison nga tungod way nagasto ang barangay sa BIS nga gimugna silang kanhi kapitan, ang ilang tinguha karon nga maka-hire og IT expert alang sa sustainability niini. Mo jud na ang karon na mo jud na ang amo karon nga giplanuhan kay sa mga workers wala man jud mi anang mga expert sa IT. Puho nagpaabot lang jud mi nga naami budget nga i-allocate para sa honorarium. Kaya naman jud na ang honorarium, bisag honorarium lang nga kung mag-hire me og IT expert at least naa na diri sa barangay, naa na siya diri. Si Konsehal Pipito siyang bahin mibutyag nga gisugda na sab niya karon ang pag-umol og resolusyon aron ma-digitalize sab ang proseso sa Cebu City Government. Gipasabot hinuon niya nga dili kini ingon ana kadali tungod gikinahanglan ng interconnected ug mas complex nga sistema sa city level. Sa pagkakaron, iyang gipasalig nga mas gipalawman pa ang preparasyon niini aron apil nga magahinan sa sunod tuig nga budget. Included in the budget the next budget year, so it will take some development, it will take some time also, but we have to start somewhere. Mag-start ta like 10 years from now, sa mo ka behind. Sa pagsulbong niining maong mga teknolohiya, pasalig sa mga opisyal nga magpabilin gihapon nga ma-access ang serbisyo sa barangay o sa dakbayan man, online o offline. Ning padayon nga pag-ugmad sa digitalization sa nasod, kasaligan paspas ug matuod unta nga serbisyo ang matagamtaman sa matag usa kanato. Kini si Angelica Faisaniel alang sa MyTV Cebu.